RMN Listen Me Anodan Basket Edition Basket Edition. Nay, yung si pangalan? Esmeralda Esmeralda. Bellunis. Nay, kanang imo ang radyo nga gatingog karon nay. Unsa man ang estasyon? Dix Dix yun. RMN. RMN, why ilis-ilis? Wala. Okay, Nay. Unsang orasan na tumabati ang drama nga Kun Ako Ang Pasultion Matag Buntag? Alas 9 hangtod alas 10. Ayan. Salamat kayo, Nay. Ang imuhang tubag kay sakto. Og tungod kay sakto, Nay, ang imuhang tubag sa itong pangutana. Dawata ang atuang dalang nga panudan. Nay, ikaw daw mention sa tuang unod. Unsay naa, Nay? Manok. Manok? Unsa pa? Oh, nay gulay, Nay gulay? nay bihon, Bihon? nay Lamas. ahos, nay lamas. Plus, Na- mantika, syempre. mantika. Para maluto gid siya. Daghang salamat sa RMN Dix Visit. Ayan, salamat kayo na Esmeralda sa imuhang pagpaminaw. Kabanato si Radyoman ay Miginita, Radyoman Joel Bright, Tatak, Ariman! RMN Listen Me Anodan Basket Edition Basket Edition.